Hiliyap. Punin na po sila style guys. Puli-puli silang upat. Pastilan. Kumbatilot. Kana. Pastilan ginaw ko guys. Dahil mga bata. Ngaran nila lingawa. Ngaran nila lingawa. Dan sama kapadungkim. Hai. Ito, gabaan baboy. Panik-big. Ito ko. Hey guys. Ato sa may Caritas Mercado guys, kaya mga palitag ice cream si Kim Kim, dan apon may kumprahan dal sindahan gamay. Hoy, naansa naman ni dagan ta. Ban mes nday unika. So nga to sa may Mercado Caritas guys. Dali Kim. Kana may palitan. Gapang palitan si Kim Kim og ice cream nga na spoon. Kasi pangitang papagabrin. Tao. Ingan man sa muli ba ko na papagabrin sang hapon. Oras. Dali na. Pilan to nang dagan-dagan guys. Ikaw, dali. Sino parang kahimos sa gamang daliging ding. Ikaw. Luto sa sunod. Sige na, sakay na. Ikaw. Dari pikas, dari pikas. Sana. Sana. Lagi Jesus. Okay. Mainit tayo. Luto dyan na itong sunod. Sana. Ato sa may Mercado Caritas guys. Takit sa ta. Sa kanila pa. Ingat pa pa. Love you. Ano pa pa? Hindi ka makapagpili pa. So there na may guys. Na, ingan big manu. Wapa dyan may kapanu guys. Tulod gabi na siguro. Bitaw. Ha? Lato pa dari ka mga guys. Unahan pa dari merkado. Kana lang may request video. Halang may kat-kat mo ng murag daga. Maglakbuan mga kuhan sa Europa. Pilar ka minutes. Guys. Dani, murag bitahan na kay sa minto naman. Datos. Des bahay mo sa minto madas bahay. Unahan. Bakla-bakla. Hey guys. Hi. Wait na may daras crossing guys. Ano ka mga guys? Dani pipugawas. Nada na unahan guys. Na safe zone. Ayan. Okay. Dani. Dito rin mga giyanan guys. Nadaris ubos. Na to munisipyo to guys. Okay. Dato municipal. Alicia. Nadari. Daramis tambunting gawas niya. Ayan mga guys. Miss Mercado. Dito yan. Sa kalatas to eh. Kalatas singkat to eh. Okay. Ito taagi na eh. Ato rami agi na to sa high school guys. Kasi makong na checkpoint dari. Dari na sa Mercado. Namingawag Mercado dari guys. Alicia. Ay, nakasdari ang traffic o yun lang. So, yan. So, dahil may magsumpahan, guys. Tour mo na magkarito, guys. Dana, skim-kim. Makadua-dua na skim-kim na. Wala, guys. Dara may nagtaduk. Okay. Magalo dyan. Uy, nagatug. Pahit kang ice cream? Ha? Ice cream? Lagi mo? Ice cream lang. Saragi lang ice cream to. Si Hani? Nga rin may gahapon guys. Wa ni Dani. Absin. Karoon pa kanibal. Nagansa mo na ka? Nag-date ka? Yes, kuan. Ano ba to? Yes, by Kuan ni saragi ice cream bi. Karong luod dyan ah. Yan kuan. To ate bi to. Ah. To na ate. Ito pangaso ako. Hehe. Kapila na. Yeah, tagsa sila ate. Agmakuyas guys, harang palitan sila. Pa-open ni ate. Open. Guys, ang kalipay guys. Kalau di magsigig.
kuan. O tanang papa. Open ra na be. Hehe. Ay, sus. Yatang ni ate. Give ni ate. Tay imo today. Tagsa sila isang ate unika. Endorser og eat na be. Hindi pa yung nagbata na palitan og ice cream. Wow, lumia. Oy. Nami be? Ate, open be. Oh, open. Ay, pa-open sang ate. Palitan na ng mga kuya, guys. Turang isod sa press. Tapam sila sa school. Ah, very good. Hurot na. Mush nagnaong. Ayaw ka to sa karsada. Naratali. Lak ng motor. May motor dito. May bike po, ah. Naratali. Hanta, guys. Nauna ko bike. Noon kag-bike. Mag-bike taron nang uli, ha. Di na ko tumba. Si Jackie na ako nito. Mahahagbang na yung kuan. Yummy. Yung palitan, guys, kay hindi na magsiiliw ni Papa Gabriel. Hindi mag-ilaw. Yan man si Papa. Yan Si Papa. man si Papa. Pagit ko ng taas yan. Mang ko ng Papa. Ang kamantabo. Gaan. Ilan nga ako. Yummy. Oh, na-skim-kim guys, ha? Inom mo water. Inom na water. Inom na water lang. Yummy. Hawa ang bata. Hawa ka? Hindi. Yaw mo tubig ah? Ha? Yung da na. Tawa tubig. A few moments later. Ano sa to, day? Walang Cake to? Pastil. Ha? Nabuak ng cake. Cake ko na guys. Agtais baka. Pastilan. Tayo manas mananap. So mo ato sa Miss Baka guys. Magbalhin mi. Ha? Sus ginuna pa dyan. Anira ka rin. Hiwatar ko kayo. Diyan na mananap. Uban mga dyan sa dari guys. Mutagbang mi. Hala dali. Ta. Pahinay be. Guys tagbang sa mi kay. Magpain ng Miss Baka. Isang mamas pisa. Stilan. Tuarag atang balding puwa to, mahiwagang baldi. Tuarag baka guys, manang paimnon. Papaili si Kim kay umi kasud sa bahay guys, kay susi na bilin sa sud. Amo patong ipa kuha ni Kuya Kinkin. Ha? Nganong hilak man ka? Naghilak ka kay uban. Uya pud. Masinanay nagbantay nimo no. Napod si Jesus mag-pray jud kanunay kay naman si Jesus mag-ubanat no. Okay? So guys, magpainom sa Miss Baka guys. Pagtanaw jud nay mananap. Katay sibig katang baka. Sibig sa natag baka kari dari kay daghang sagbot guys dari dia. Amo isibig dari. Ha? Ato nang butang tubig ron. Dala ra maguna si Jack kay arong deurag ko ana natos baka. Mung bali guys, mung paimnanan sa baka. Ha? Daghang ko nung tai. Daghang cake. Haway cake. Nako noy daghang cake guys. Asay cake be. Ay sus pastilan to ko noy cake guys to tais baka. Nako. Ami dari guys nakajuka. Perploy ang color sa teng kasagbutan. Sabutan Dara man magkabuog tubig guys dari dia. Panit. Sprayhan? Ayaw. Naligin ka una diya ano. Sa una naligid ko dari guys ya. O ganiti ri. Guniti. Ligid ko ma. Dara ko magkabug tubig guys ya. Okay. Di ura man. Ay kakagwang. Diyan na. Diyan na lagi. Sangko baka guys kaya paimnon. Para di ba danghawon. Buyag na rabd si Jao. Nge nga. Nge nge. Nga nga. Nge nge. Nga ni maghukat guys, baka tang baligtuso ni hukat taris punuan sa lubi. Siya ro makabuhi das punuan sa lubi.
Dali nga, dali. Darangin mong tubig. Dali nga, dali nga. Nara ka, day. Num. Unsa na? Sa mukha ning gamayng tao, to ah. Dosa na painom pa ko baka. Painom pa ko sa baka. Na nagtenghak-tenghak pag ganiinom mga teng baka. Tenghak-tenghak pag inom tao baka. Kumbati nga. Kau nga. Na sabsab la, sabsab. Ito unahan, dali dito. Kaya dito ka na ibutang. Ha? Sabsab nga, karong busog. So guys, uli na mi. Hambok nan sa naman eh. Stilan. Tukad na mi guys, kanak una na skim-kim. Nanara katang ipahaluna siya. Karong mabusog. Nanara siya guys, karong mahaluna. Ta. Kau na lakaw. Garaan sa de. Garaan man yung mga bading gamay guys ha. Kala ka na na. Kau na. Ako na, pangagad ka na ng kindi. At ano yung baligzag tagpiso. Garaan sa guys. Kanan din mo. Sana all. Masara manggod ka buok na imo ha. Oh. Ayaw lang kayo pili ah. Unsa? Ayaw pili ah. Ayaw pili ah. Kana ka mauli na ta. Kapoy laba ko. Kapoy ka? Kapoy ko nuhin sa guys. Ngano hilak man ka, gisugo day ka na hilak ka. Samok. Ay baong diha may gikuha. Karijira. Ayaw lang. Uiha uy. Hinay. Maligid din sa ka. Ha? Hadlakan ko nog agyanan na rin guys. Nagreklamo skim-kim kay hadlakan ko nog agyanan. Sila nagwanta. Ha? Sa una guys, nagahanguban si Kuya Kinkin. Karon nagahanguban maglugway si Kim-Kim. O kaya ra nato Kim no. Kaya ra ka so guys. Sino ako na uja ta. Sige na. Kumbati Kim. Kay maningkamot ta. Maningkamot lagi ta no. Kay naningkamot pud si Papa. Ikaw, Pastor. Kamot sila no. Kamot po ta no. Okay. So guys, kamot ko no mi, kaning kamot ko no pod sila. Maghinay ka ni motor, padaplin na motor. Padaplin. Pastor, unsa na na-open? Ana? Hinay. Maghinay ka madam agka. No, di na i-open ha. Diyan na i-open ha. Kagtit. Uy, pareha lang yung sanilas, color yellow. Pareha man lang yung sanilas, be. Murong mga damudlaw, be. Para sila color, guys. Yung sanilas niya. Isang friend. Si Jackie Lo. Labang pangag agtit. Kala ka na ka. So guys, agamang kinumpra guys, wa pa masud. Kaya agamang susi na bilin sa sud, pastilan. Si Kuya Kinkin ray ang mga pakuhaan na guys. Lingaw na skim-kim guys, kaya na may isang kaduwa si Zakilo. Be, wag kayo punta doon sa kalsada ha. Dito lang kayo ha. Pareha pa sila sa nila si yellow. Para sa kayo ng slipper, color dilaw. Color yellow. May flash kami na Jakilo. Pink aha ah. Violet. Violet sa'yo, be. Violet. Same din yung ano ni Kim Kim, pajama, violet. No. Orange yung damit. Ay, pink. Ayaw na pink. Ano na kada kayo magtuwa ko daris mga... Magtuwa ko daris mga manok. Kruk, kruk, kruk. Uy, ano na ba ni? Kruk, ano na ba ni? Sa... Ah. Kruk, ringgag matoy itong tuwaan. Saburan na ringgag may. Kruk, oh. Kruk. Kruk. Nagdagko may manang. Oh, so! Hala, abugon man nagagmay. Kruk. Mailad lang. Ingat ora guys, ano yung matukag insong kamot. Guna.
Udah pa guys, ang sunod-sunod ang mahinangkan. 1, 2, 3. Udah pa guys. Manok. Tumban ka muna ha. Saan na ba ni sila? Sige. Tok tok nok. Sa tengah banawan ini kaman. Pa isa, dako. Guys, na kuan na. Nuktok tag mga chicken. Chicken. Ito pag mga gagmato ito nuktok. Batinok. Nalingaw ang Kim guys. Tayagi sa mga friend. Dada na guys ang mga friends ni Kim. Nayo. Tsa. Tara nga Kim, dali. Bate. Tsa, grabe at tsa. Pastilan. Tsa, grabe ka. Anong sasaw nila sa TikTok ya. Tanaon-taon sila ito sa tablet. TikTok ang mga chikiting. At least nalingaw si Kim. TikTok silang upat. Tsa. Tara nga Kim. Tara nga ninjo. Bate. Gamay dalaga. Ako lang sa nina. Tsa. Yehey! Pastilan. Otro. Buat pa sila mga purma guys. Anawag lang mga purma. Tsa. Grabe lang mga purma silang kuan. Nalingaw. Atas nalingaw na Kim. Nalingaw in town siya. Otro. Eda man pilaki na sa laag. Sige ba ingan? Ano na pala di? Ha? May baby. Na. Otro day. Sige, arrange. Arrange. Sige. Tao na be. Ano ito? Tara nga sayo. Just pa nga. Pwede man isaon kay TikTok na sila be. Tsa. Pwede isaon. Tsa, grabe ka. Na guys, si Kuya Kin magdang agog hapon. Kumbatikin, kanaro makamao. Sabuan naman na guys. Isa na magpasiga na ron. Okay. Sugnuron na bi. Na please jud kay ro makamao. Okay. Okay. Alright. Sige Ikin, banta sila na imong dinang ag. Tsa, paipit na si Kim guys. Hindi na isa mga dabar cards nag-tiktok na. Lasi, kumbati ka mag-tiktok na. Si Kim mo yung operator. Naipiti ko po na si Saday. Tanawa lagi na. Tapok ng mga bata dari. Mag-tiktok na. Tapok na sila guys. Kaya na nag-tiktok na sila. Sige na. Arrange na. Na. Tsa. Sige. Tara nga Kim. Maipitan ka Kim. Dari ka dapit Kim. Sibag Kim. Hindi, kay mo gamay ka. Una ka Elia. Dari ka una Elia. Dari ka dapit una. Ikaw koan. Dali kang kulot. Kumbati Kim. Ana kay mga artista. Tsa, dali kay Roma. Discover again sa mga talent. Mga dancer dali sekarang guys. Little dancers. Nanay lang grupo guys. Silang apat. Tsa. Powerpuff Girls. Powerpuff Girls. Namay Powerpuff Boy. Guys, tayo Powerpuff Boy. Namay Powerpuff Boy isa. Hindi Ano ba ni mapatanggi pang kutuban ni sige mapang ngikhi ng pastilan. Grabe yung lipasan nila. Chanel. Otro. Ipayitay ko na sa day. Taguray. 5 kada ulo. Ikaw day, kumpati day. Punin napod sila style guys. Puli-puli silang upat. Pastilan. Kumpati lot. Kana. Pastilan ginaw ko guys. Dahil mga bata. Ngaran nila lingaw. Danigi hubak naman lagi ring Powerpuff Boy. Saan naman naka Powerpuff Boy na saan naman kariya luja. Ay, kuwang na. Tarang. Ay Lia, no. Kay mabuling ka day. Sige, tarang. Da balintong na. Tapos ginuko. Tara nga kanay Powerpuff Boy na sagol. Sa Powerpuff Girls. Wop. Isi, na naipita na sa Powerpuff Boy. Ay. Mabay.
Tapos nanay guys, tigkatawa. Na, hoy, mabangga mo, be. Ato na ka niligid. Sige na, sayo na. Ta, grabe bibuhan nila, oy. Ta. Kumba na. Pagupit na Kuya Kingkin. Pero pugi-pugi na. Ta, grabe ka. Karakakin? Bati. Nanaw ng mga audience, dahil mga chikiting nga gamayng baji. Mapagupit ka? Pagupit ka? Oo, lagi. Hawa mo diya kay kuanan mong buhok. Dito mo ka, dito mo pag TikTok ka. Dali.